DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, maayong adlaw ka natong tanan. Hula mga kasama, kung asa mi karon, nami karon dire sa medyo bukid-bukid. No, makita man sa tong palibot nga kita sa bukid-bukid. Particular dire sa may barangay Dalyaon Plantation, Turil District ni katuang siyudad sa Davao. Kay direta na nakop og atong mga suking tigpaminaw para himuon natong DXDC Listener of the Day. So karong orasan naanatay nakita mga kasama nga balay nga naay radyo nagtingog. No, naglanog-lanog familiar kay na kung tingog ato, pero ato lang kumpirmahon kung unsa ni nga estasyon ang iyang gipaminaw mga kasama. Let's go! Ayo! Maing hadlaw! Oy, unsa pangan? Rinaldo. Kasama ang Rinaldo, pila edad? 65. 65 years old! Ayan, dugay na mo na mo ito sa Dalyawon? O, dato pag 2017. 2017, sa imong pagpuyo dire, unsa na nga estasyon ang imong gipaminaw? Alas DXDC, gina, dugay na kay kunting pamayaw. DXDC na? Oo, DXDC na. Asa sa unang wa pa ka dire sa Dalyawon, asa magkakaneto? Sa Pakibato. Pakibato niya, unsa na nga estasyon gyapon imong gipaminaw dito? DXDC, DXDC gyapon, wagi palis ulis-ilis. Why balinbalhin na, DXDC, gikas buntag, Di basta-basta ba no? Sultihin daw bebe para sa itong mga suging tigpaminaw. Sir, kasama ng Rinaldo, nganong DXDC magyod ang imong gipaminaw. Unsay na sa DXDC nga ninunot magikapagpaminaw hangtod karon? Unang-una, diha sa balita. Aha. Kusog o tinuod yun ang balita, insakto yun ang ilang paghatag o pamahayag sa balita o kini pagpaminaw o drama gikan sa alas 8 pa sa una karon alas 9 na hantod sa hapon. Ayan, di basta-basta swito kayo, palakpak! Og tungod niya kasama ni Ronaldo, ikaw ang atuang DXDC Listener of the Day karong adlaw. Og kay ikaw man amo ang Listener of the Day, nami dala nga mga regalo para sa imuha kining radyo. Ayan, dawata kasama ng Rinaldo atong radyo. Ayan. Hoy, nindot kini nga radyo kasama ng Rinaldo ha kay na siya solar, pwede nimo i-charge, pwede nimo isaksak sa kuryente. And syempre, ang atuang lechon manok. Ayan. Aha, napagyud kasama ng Rinaldo atuang soft drink. Nagniso nagdala si Kuan kasama. Ayan, sa kanagan. And of course, atuang DXDC t-shirt souvenir. Ayan. Oh, bagay kayo sa imo kasama ng Rinaldo atuang t-shirt souvenir. Karon kasama ng Rinaldo na nasa imo atuang premium sa atuang ikasulti sa DXDC. Daghang kayong salamat sa DXDC. Daghang kayong salamat sa inyong pag-ari diri. Wa ko magtuo nga maabot gyud mo diri sa amuha diri sa Dalyaon Tradition. Ayan. Gikan sa DXDC layo gyud ni. Ayan. So kasama Rinaldo si Nanay Telma, mag-asawa gyud kapaminaw sa DXDC mga kasama. Busa ka mo diha nga naminaw karon og nagtan-aw sa tuang live streaming. Ay mo kabalaka kung gusto mo nga makadawat sa tuang mga regalong gidala. Pakos gilang ang volume sa inyong mga radio sets mga kasama. Kay para ka mo na pod ang atuang mahimong sunod nga DXDC Listener of the Day. Kawan na ito ang kinitibukang pwersa sa Army and Davao, kasama mo sa balitang serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Viray Tatak. Arimen! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.